Kapuso Stars milingaw sa mga upunganon sa Lapu-Lapu City, Cebu atol sa selebrasyon sa Lapu-Lapu City Fiesta sa milabayng weekend. Usa sa mga giatangan nga highlight sa sunod-sunod nga event sa Lapu-Lapu City mao ang Binibining Lapu-Lapu 2022. Sa buong kalihukan giharana ang mga kandidata sa Return to Paradise star nga si Derek Monasterio. Daghan sa iyang mga fans ang gikilig. Samtang pagka-Lunes sa gabi, si Dion Ignacio na usab ang milingaw sa mga tumatanaw ug nagdala og kasadya sa Coronation Night sa Mrs. Lapu-Lapu 2022. Iyang giharana ang mga kandidata ug dayag ang kalipay nga nakita nila sa personal ang Kapuso Star. Malipayon ang duha ka mga Kapuso Star sa hinay-hinay na nga pagbalik sa GMA Regional TV events sa nagkalain-laing mga rehiyon kay higayon na nila kining mahimamat usab ang ilang mga supporters. Pag bumabalik ako dito sa Cebu, grabe lagi yung mga tao. As in, parang sobrang warm ng welcome nila, sobrang love na love ka talaga nila. Kabila ng pandemic, ito tayo ulit, bumabangon ulit ang network natin, ang GMA Regional TV. So sobrang saya and excited ako.